kuro ginusi man. Ay ganing tagay na kita sarah. Ay kayo. Imo ako, una kay kauban. Ako naman di, ako. Ay kayo. Pre! May gabi! Pre! Ay pre. Ay, ito! Dali. May gabi na! May kinasuloy ka. Sorry lagi kita kay sa amang waad jud ko lingaw tos bayad jud. Ano isa? Lamiam na imong kabayo laging gi. Bugna bus gayo. Tagay. Aw. Musa. Ay, lami kayo. Na. Tingnan ba gyud? Bugna layo kay. Isa mo kaganihan ako ra sara kasi ginaminom. May ni abot. Trabaho man kay sa on lagi ning ng pamilya man. Trabaho. Unsa trabaho permanente man. Yan ay Tagay parang sagod. Aw, karon hinglaag man gud magtagay kita ron. Why maka puto sa tong tagay ni ron? Tagay. Ako na eh. Ay mo. Ako niya? Ay mo. Tanlas man kining kabayo pre. Siyempre. Bukabaw ya? Puting tijan. A few moments later. Nga pre nga gahinuktok may nagadahan imbis ni abot ko naghinuktok may nagadahan nun. Pero may problemado kay ka. Uy, ang namin sa pamilya na ako. Oh, ang isang di mo pamilya dahil. Ang like ko natungog nga kuan. Pero gaya sa bahay ng ikuan. Nakatuig na pre. Doon yung hindi. Ang gawin pre. Hindi gantar no. Mahal sa kasawa lang. Kasi puning baan ta sa akong asawa. Ay gugmaan. Napatigugma dahil nga. Ada sa akong asawa ba? Ay kulatado. Kata kung tao naman na kulatado ka sa mga asawa. Di katuan pre. Tinuod ko kulatado ko pre. Gabi kulata na po gabi pre. Unsa nga kanang bana mapakulata sa asawa pre makawa na sa atong dungog isip bana. Ay po pander unsa man nga nabdi kaliwat ninyong under sa asawa nga. Ay po pander kay na unsa mga asawa ra na mo pander ka. Binuam na mo pre. Di sa panghambog pre. Katong ang asawa. Usa ka sitsid ako. Kurong dayon to. Te! Last Jason na Oh shit! Ay na! Ano man di ka diha? No. Dali na! Kung payagitan na mo! Lawa pa yung mga! One, two, three, one, two, wala! Uli! Kuro ginusi man. Got him!